Mga higala, kumusta? Mahing gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahataghan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon dalang panan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa gihapon kami magapasalamat ug maghatag mga pagdaig diha kanimo. Salamat nga hangtod nining mga taknaa kini nga programa nagapabilin pas kahanginan nga nagasabod ug nagasabuwag sa binhi sa kamaturan. Magapanalangin ka niini nga programa ug kining estasyon, panalangin usab ang tanang mga nagapaminaw. Hinaot pa nga pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Kuya John, maayong hapon. Na-ready na ang amo ang radyo og unya taod-taod magsugod na mo sa inyong programa kuya. Salamat kuya nga sa gihapon same as usual madungog ka namo dinhi sa kahanginan. Okay, salamat pod. Kay ni ay napailan itong masahon. Okay, Brother June, salamat in town kaayo nga nadungog ka na namo og balik. Naguol gyud mi nga pagkadungog namo nga nadisgrasya kuno ka sa motor. Ngano man in town, uy, ako magod migid kato nga disgrasya, murag ingnon tan na lang gyud nga motong mga orasa o kaha adlaw gyud nga abuton gitas dili maayo nga sitwasyon tungod kay kinsa bagoy magtuyo nga matug nga magdrive sa motor. Pero wa lang gi ko kaabot, di man pud ko makahunong tungod kay ilabihan ka init nya wa gi kapasilungan bisan na lang unta ba og kapasalipdan na lang wa gyud. So do na ko gihuna-huna nga akong abuton nga kanang kahoy diin nang kahoya dako landong unya kadaghan ako dinha makakuan maka hunong nga mag-akbo ra kus motor makatugkog pila lang ka minuto. Usahay magkaduyan pagani gyud ko diha, pero wa gyud ko makaabot pa sa kahoy, natuog nako igo kong nadisgrasya ning sahilo nako sa kahoy nga akong ginahuna nga akong hunungan. Pero diha gyud naila nako 100% ang gahoms Ginoo. Nagaluwas paghihapon nako kay ang concrete kana na ang plant box puno magina sa yuta mo hinabungkag nga ako nga na hama na bagsakan ang motor. Kuan man okay raman ako dito gyud ko unya sa mga nangaging mga bulan dunay adventure nga sakyanan nga nabunga dito anang plant box guba gyud wasak gyud ang kinini ang duong sa adventure. Unya kaluoy Ginoo kita nga nabunal dito kusog-kusog yung pagkabunala kay ngano nga ang plant box concrete kuan man dugmoan ak guba man wasak man, pero kaluoy Ginoo until now nagaginhawa pagbuhi paghapon, pero doon nalay mga late reaction nga akong gibati karon nga wa nako batia sa akong pagdisgrasya karon na. Nya na ako'y mga nakita nga mga lagom
nga karon gyud pod nga wa nako makita sa mga bag-o pang hitabo unya. Di pa ko makakuan gis motor pero kay may starter maning motor kay og mo sikad ko mo banya ko pagpaandar sa motor, grabe yung sakita sa akong kilid diri sa kananaang ubos sa akong tutoy sa tuo. Mauna nga ang diri sa pikas po nako nga tiil di pupud kasaligan. Mauna nga ang side stand sa motor akong i-ready nga daan dili kay magsakay mo upay pagkuhit kay di ka pigar ang ako nga tiil ya gamay nga kuan, gamay nga inunta sabod malupog ko. Pero from time to time ito go ginis Ginoo nga maulian ta. Asom na medyo kuan pa gyud. Kanana ang tapsi-turbi pa atong paglihok. Unya akong gihuwat ang last check up na lang gyud, no? Okay, salamat kayo. Last text nga akong basahon. Sir, maayong pangutana ni. Kanana ang ato na lang ning ikuan kay tungod na katong kagabi iba katong dunay nagkuan diri sa ato nga nagpaluap man to about the 10 commandments atong gipasabuto kay doon naman to'y nangutana nga kuan lagi kanana ang wa na kay ni anatas sugo sa Espiritu Santo kay kuan na wa na nang po sugo kay panahong Moises nya kini mga tao o pundok nga nagkunuhay naggunit sa sugo sa Espiritu Santo mo ginulay mo patay og tao hinuon. Nga ato tong tubagon ang iyahang gikuan kagabi ride unan gini-ride on raman to siya sa ato ang gitubag. Well, si Brother Libby Gala sa di pa magaiban sad og pipila ka mga text message. Brother Libby, mas may malili nimo diha ang atong monitor. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong mga pinalangga nga mga viewers kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live broadcast. Ang tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus Our Hope o makahimo sa mo sa pag-participate mga higala sa atong diskusyon karon sa pangutana nga aton tagaan og pagtagad. Pwede na mo kapadangat nga rinamo ni Brother John og mga mensahe pwede sa amo nga number nga among gipahibaw kanunay kaninyo o pwede ari mo sa ato nga comment section sa Facebook, no, atong igamit ang DYCM Bugo Adventist. So thank you kayo og manghinaot mi nga atong i-share mahigala ang atong nga programa aron ang ato nga mga higala sab atong mga friends, atong mamnahal sa kinabuhi mashiran po sila, makakita og makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Sa tanan lang karon naminaw kinasingkasing namo nga gina-welcome sa tanan sab nga nagamit ang mga sound system. Gipasalamatan namo higala ang inyong kasibot sa pagpakigbahin sa pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mga silingan. Okay, di ta magdugay ato ning basahon ang mga mensahe nga ato nakita sa screen. Niya si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab ug pagpray. Salamat po sa Riverside FM Cebu sa 93.2 MHz. Nuka diha sa Hinatilan. So salamat kay sir no atong butan station manager diha ug antag iya diha sa station sa Riverside FM Cebu 93.2. Thank you kayo. Uban sa ni Pastor Joel Tirana. Niasad si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa pagpray ug paglab. Ato po nakita si Prince Advent Texon sa Bantayan sa Santa Fe. Good evening, naminaw midiri sa Balidbid, Santa Fe. Please go greet sa Magay Church members, Family Texon, Beliganyo, Inot, Tomabini, Aluba, Muradas. Salamat and God bless. Okay, salamat po no. Prince Advent Texon. Niyasad si Brother Ronilo Itang, nanukad po ni sa Saudi Arabia, malipayong adlaw nga ipagpahulay sa mga kaigsuunang tigpaminaw o sa managview nini nga programa sa Jesus is Our Hope. Maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So good evening Brother Ronilo. May gabi sa nimo Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. Happy Sabbath po nimo diha.
Niya po si Hertrudis Yorpo. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya po si Brother Jerry na Ilon, no kad punis punta na Ilon. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Jerry. Niya po si Alex Orhil. Dito po ni sa Lake Danau, sa Ormoc, no? Maayong gabi ni Brother Alex, uban siyang family. Salamat sa pag-send og star. Kanya diya po si Brother Felipe Dilao. Maayong gabi, Brad Libby. O DYCM Bantayan. Niya po si Freddy Felicano. Mayong gabi na usab ninyo diha Brad Libby o Brad John. Nag-live watching ko sa series bus. Padong ko pauli sa Lawis Housing San Remigio. Salamat kay Brother Freddy Felicano kay gikan ni siya South Cebu. Pero modoaw ni siya pamilya kay ang pamilya ni aman diri sa housing diri sa Lawis San Remigio. Ato po nakita si Brother Sonny sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray. Brother Sonny, thank you. Aris sabta higala sa ato ni narikyatan og liili ang pikas nga screen. Ato ning tagdon ang atong mga pinalangga nga mga listener. Ang uban nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Okay, ato ning tan-awon ni si Brother Ronilo Itang, Jerry na Ilon, ni apod si Sister Roseline Mainit, nanukad po ni gikan sa Germany. So good evening nimo day Roseline, no? O kauban sab ni Sister Bilin diya sa Germany. Ang Dios magpanalangin, mag-uban kanyo, magpanalangin kaunay kaninyo. Happy Sabbath. Niya po si Brother Norland Pagal sa Anapog po ni San Remigio. So good evening nimo bro. O niya po si Brother Lowell Nodalo Estrera. Good evening. O niya si Brother Freddy Pelicano. O niya Dixie Estreliado. O niya po si Brother Joe Cordoba sa Baud Bantayan ni. So good evening Brother Joe. Oban sa mga Cordoba family dia, tanan kanyo dia naminaw sa Baud Bantayan Cebu. O niya po si Sister Celine Ruiz Mindaros. So good evening nimo Sister Celine. Oban ni Brad Edjon diha sa Panggamay, no? Hinaot pa ang Diyos, magapanalangin usab kaninyo, magagiya sab kanyo diha sa kamatuuran. O niya ato ning tanawon mga nag-like mga higala. Ato nakita dinhi ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz sa dito ni sa Hinatilan. Niya po si Lilita Espinosa, Alex Orhil, Florinda Manso, Felipe Dilao, Mrs. Alex Liaban. Niya po si Hertrudis Yorpo. Niya sab si Lovely Diheto, Emily Dilao Hilig, Junior Nuiba Claves, Basilio Tiro Notario Jr., Ginalyn Lumuntad, o Gronilo Itang. Okay, mo ni ato mga nakita din sa screen mga nag-like. Good evening sa ato mga silingan sa diya sumabuli nga nagpaminaw karong gabihuna sa ato nga programa. Naglantaw karong uban sa Facebook. Atong ipasalamatan si Brad Mulo ilanan diya siyang sound system o si Brother Eric Sinoy. Tanan nga naminaw diya mga silinganan, welcome sa ato nga programa. Kaninyon tanan diya pwede yung maka-text sigala or maka-send mo din sa atong comment section o mga mensahe aron ato nang basahon din sa ato nga tulumanon. Kaya karon din gabi mauroy alang sa ato makaigsunan, mauroy katapusang gabi sa 10 days of prayer diya sa Kadawan, no? Ang speaker karong gabi si Dr. Bean Arrogante. So makaigsunan nga makahigayon karong adto dito sa last night sa 10 days of prayer, alas 7:30 na magsugod.
Okay, Diha sa Paglawan. na po de si Dr. Vin, balik na po de sa Nabalik na kaduwawan. po si Dr. Bean Arrogante. Dok, og naminaw man karon Dok, salamat gid kaayo sa Greek and Hebrew Bible nga imong gipadala sa ako gikan sa Amerika. Na-apil to sa imong gipapackage. Salamat gyud kay Dok. Salamat gyud kayo nga nakatabang gid ka sa mga butang nga akong gikinahanglan na nagkinahanglan magunta og mga resources sa atong pagsultis pulong sa maturan. Unya ang Biblia good originally Hebrew and Greek man gyud ni. Nya salamat sa imong gipadala Dok nga Hebrew and Greek Bible. Nya duhan mong nakapadala hinuon nako kay abi man ako og di maaksyonan tong akong hangyo. Si Daddy Luloy Lovitania sa Australia nagkapadala sad sa ako og kuan Greek and Hebrew Bible. So thank you so much Doc. Okay ni asad si ato ning tanaw tong cellphone ni apod si Wilfrida sa napugni. Good PM Brad, happy Sabbath mga kapaglaom. Texter hinaot malamdagan ang imong hunahuna og mosunod ka sa kasuguan or balaod nga nahisulat sa balaang kasulatan sa Dios og makahimo ka sa muduol aron sa pag-alagad sa Dios kay ang gipangwali or gipanudlo sa mga Seventh Day Adventist kamaktuuran ang tao og mosunod or motuman sa kasuguan sa Dios nga nahisulat sa balaang kasulatan sigurado jud maluwas jud inig abot sa Ginoo ni Ginoong Hesus Ginoong Hesukristo hinaot mamalandong or maghunahuna ka mintras anaa pa karon ang kaluwasan. Salamat sister salamat si sister ni Brad Libby. Ayaw lang basaha ang akong pangan basin napunbok ang ako nga pangalan sa imong cellphone. Salamat ang Dios magauban kanatong tanan. God bless you. Sa inyong duha ni Brad Libby ug Brad John. Salamat sa pagbasa. Salamat po kay sister no. Nabasa nung to ako iyong pangalan kaganiha. Okay. Di apod si Brother Frido Pobadura. Brad, maayong gabi og sa imong kauban diha sa istasyon. Greet ko ka Andy Nubal, Joel Sino og sa iyang asawa Jimar Gabaton og kang Saldi og kang Boy ang nag-greet Wilfredo Pobadura. Salamat kay Brother Wilfredo. So ang Dios pod magauban kanimo, maghatag kanunay kanimo kadasig diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Okay. Ato pa ning tan-awon mga higala ang balikan natong tan-aw ang screen alang sa mga naga-send og mga mensahe ato ning pangbasahon. Okay. Niya si Norlito Tagalog. Nanay Jolita ni salamat kay no. Sister Jolita Tagalog sa inyo kanunay diha nga pagsunod o paglantaw sa atong programa. Thank you kayo. Ang Dios magauban kanyo diha sa Camotes Island. Niya po si Mrs. Alex Liaban. Happy Sabbath natong tanan mga igsuon. Ingon man ninyo diha Brother John o Brother Libby. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya po si Belinda Luhira Tirana. Salamat po sa paglab. O niya si Brother Alex Orhil. Hinay ang signal diri sa geothermal power plant. Mahanagdong area. Mahanagdong area. So, medyo hinay-hinay. Layon po na diha sa geothermal dapit no sa power plant. Niya po si Edward Generes. Happy Sabbath sa tanan. God bless. So God bless also Brother Edward. O niya po si Brother Gerardo Ofiasa. Happy Sabbath mga Brother John o Brother Libby. So happy Sabbath also. O niya ni pagyod si Belinda Luhira Tirana. Maayong gabi sa tanan. Happy Sabbath. God bless all. God bless also.
Unya niya sad si Sister Elpidia Curo. Mayong gabi ininyo mga brad, Libby o Brad John. And happy Sabbath natong tanan. Ang Dios magauban kaninyo mga brad. So thank you kaayo ang sa inyo po diha Sister Elpidia. Unya niya po si Pari Duming Bunukan. Good evening Brad Lib o Brad John. Og sa among inahan sa Kortihan Church nga si Sister Gloria Deheto nga nagpaminaw karon og sa tanang makaigsunan, happy Sabbath datong tanan. God bless as always. Salamat kayo Brother Duming Bunukan diha sa Bituon Daan Bantayan. Okay, ato ning tanawon makadiyot higala ang ato nga messenger, ato ning tanawon. Okay, ni mga niya nag-like sa si Erpidia Curo. O niya, mayong gabi natong tanan o mayong gabi pod sa atong mga pinangga nga magsasabod sa binhi sa pulong sa Dios. Brother Libby o Brother John. So thank you kaayo. O may isang gabi Sister Elpidia Curo. Niya pod sa Dudong Optana. O niya pod si Elvira Torres. Okay. Niya asad si Asised Sansum or si Luni Sumalinog sa kuani sa Purok Dakit sa Libho. O niya pod si Paul Jan Abalye. So thank you kaayo Paul Jan Abalye. Ang Diyos pod baga panalangin kaninyo diha no sa Kamansilis. So ato ning tanaw ni apod ato nakita dinhi si Brother Jidel Peritos. Good evening Brad Lib ug Brad John. Happy blessed Sabbath everyone. God bless. Happy Sabbath also Brother Jidel uban sa imong family. Onya niya po si Dexter Dixie Estreliado. Happy Sabbath sa tanang isdee diri sa Kamotes. Padayon lang sa pagtuo og sa tanang isdee. Padayon lang sa pagtuo kay hapit na mobalik ang Ginoo. God bless all. Okay, salamat. Niya po si Edwin Iscario. Happy Sabbath, Brad Libby og Brad John. Greet ko kay Brad Jerry Opiasa, Brad Billy Gidayawan, Tio Lino Tayaktak, Brad Dingdong Opiasa, Pre Hannibal Almunicar. Salamat and God bless. So, thank you kayo. Kanya ato ning ipulig tanaw higala ang pikas no. Pikas nga screen. Ato ning tanawon mga nahigdugang nagtan-aw. Atong nakita dinhi si okay ni si Amistoso Inasyen. Niya po si Jim Merced. Niya ato pong nakita si Celine Ruiz Mendaros. Dito speakers, ato nilang taon. Ato pong nakita si Lelita Espinosa. Okay, niya po si Elian Bistel Camporidundo. Okay, niya po si okay, Basilio Notarion. So thank you kayo. Mao ni ato nakita higala. Niya ato pong nakita dinhi si Eva Dilaw or Via Olalid. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. Happy Sabbath sa tanan nga makaigsuunan. So happy Sabbath also Sister Eva Dilaw. Thank you for following our program no. Atong ipahinumdum pagbalik mga higala alang sa tanan natong mga viewers, palihog atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga program para nga daghan kaayo nga mabliss sa ato nga programa kay sila sad mashiran. Yan po si Hinley Ibo kay uban sa nato, yan po si Dong Bob Aritoya. So thank you kayo. May gabi ni mo di Dong Bob diha sa Manga Tuburan, Cebu. Good evening po ni
Brother Johnny Ripaha des Tambungon nga pertinlipaya na nga nakadawat sa Bible. So hinaot pa nga mag-Bible study na kag sugod, no? Naaman si Brother Bilio Lecciones. Brother Bilio, andam na to siya og Bible study si Brother Johnny Ripaha. Okay, mo padayon tas una ni Gala. Akong ibalik ang panahon ni Brother John. Magbasa usa ta sa pangutana o ni atong tubagon. Makahimo mo sa pagsalmo tigala, text na mo or diri mo sa atong comment section aron atong mabasa. O niya niapod si Watchman on Zion's Walls, watching from Leong Adventist Church sa Dumanhog, Cebu. Okay, good evening, no? Sa Dumanhog, Cebu, diha sa Leong Adventist Church. Salamat kayo sa Watchman on Zion's Wall. Okay, thank you kayo. Okay, Brother John. Okay, nahinumduman to nimong imong gibasa kagabi, Brother Libby, nga diha sa sa comment section nga mautoy atong gisulti gabi nga atong tubagon karon. Nahisgutan man nato gud ang napulo ka sugo kay daghan magud ang mga membro sa ubang sikta nga napatuo sa ilang mga labaw nga ang napulo ka sugo iya ni Moises. Unya milabay na ang panahon ni Moises, wa putay labot pagsunod ato. Unya mula gito nakuan to nga niya nata sa sugo sa Espiritu Santo. So wa pud isulti kang kinsang unsang sugoas Espiritu Santo. So didto ta nag-focus sa atong pagpasabot may tungod sa napulo ka sugo nga dili na kang Moises kundi iya kana sa Dios. Unya atong gipasabot gisulat ang napulo ka sugo duha ka papan nga bato pinagis ka walingong tudlo sa Ginoo. Unya doon na to'y kuhan niya sa comment section, napulo lang ba kasugo? No ha? Kanang pagwalis maing balita, dili ba na sugo? Kamu nga nagwali man mo, kinsay naghatag sa inyo og authority sa pagwalis maing balita. Mao man ni kuan sa uban god, mao ni mga pagtudlo nga di gid sila makawali sa kay dili man sila otorisado kuno ang ila ramang mga ministro mo kuno'y otorisado mao na nga makontrol ra pud sila ay unya pero naa na silang napulo kasugo nga nag-ingon nga huwag kaligtaan ang pagbubunga apil na napulo nila kasugo wa man na sila nagsunod og napulo kasugo sa Ginoo ang napulo kasugo sa ilang simbahan mo ilang gisunod unya naaman huwag kaligtaan ang pagbubunga alangan man usa o manimo pagbunga og dili kagyud mo sulti di ka muwali. Okay, ato ning kuan nga kinsa may naghatag sa inyong authority nga magwali mo diha kay sugo man na ni Kristo. Kutob sa mga tawo nga mituog misunod nangalagad kang Kristo may authority na. Kung nangalagad kas Ginoo naa kay authority sa pagsulti sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Pamati iragod ko nun ang gihisgot. Ako rin basahon ba dyan iyang mga text na nakita na ko. Sige ko no. Kaya basi og ko wala ko nag-ingon nga dili na ipatuman ang kasuguan sa Dios. Kundili ang akong gipasabot nga kanang inyong gituman kunuhay nga igpapahulay nga ang kamatuoran dugay na kanang gipahunong sa Dios. O kana exclusive ra kana sa mga Israelita ang pagtuman sa igpapahulay. Brad, pangutana, napulo lang ba ang kasuguan sa Dios? Kanang pagwali ninyo dira sa radyo, di ba sugo pod na sa Dios? O niya unsa man pod katungod ninyo magwali-wali dira? Gisugo ba mo sa Dios? Naabay tagna ang Dios kaninyo nga kamo gisugo sa pagwali? Okay. Anya di pa gyud siya ingon siya diri nga asa na to? Ingon sa diri nga ha. Nasuko ko no. Nasuko ko no ta. Okay, dira. Asa na to ha. Basta mo to, Brother John. Okay. Kamo kani ako'y pasabton ani daman ning panglawgaw ning iya haba. Agaw atensyon kay kiispi manguning tawhana apod. Pero ang tinuod nga pagkasulti. Kanang pagsulti sa pulong si Ginoo ipakadautan bagyo na nimo ni gisulti dinhi sumala dinhi sa Karyas nya mas mayo siguro nga
ay noon dili mo pod gyud ni sila gid kuan og Biblia ang ila taki-taki raman sa gid pud ani. Dinhi sa Zacarias kapitulo 8 bersikulo 16 nagingon dinhi kining mga butanga mao ang inyong pagbuhaton. Tanawa sugo ni ha. Kining mga butanga mao ang inyong pagabuhaton. Sugo ni. Karon ni kinsa may magbuhat ni ini mga butanga kay mo inyong pagabuhaton. Sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyang isig kataw. Tagsa-tagsa gani nagpasabot nga gitagaan tas Ginoo og authority sa pagsulti sa tinuod. Og unya kun imong basahon ang Ezekiel, ang usa ka taong dautan nga mamatay unya wa nimo siya mapasidan-i sa pulong sa Ginoo, ang dugo niya anang tawhana paninglon diha nimo. So kung otoridad ang imuhang gipangita, gisugo sa Ginoo ang tagsa-tagsa nga musulti. Busad nag-ingon ang Isaiah 58:1, matud pa din atong basahon natin man sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa isig katawo. So na ang tagsa-tagsa gyud musulti. Dili kay ang inyo rang pangulo, dili kay ang inyo rang leader. Unya niaw ang Isaiah 58:1 niya mo ning gisulti dinhi matud pa dinhi sa Isaiah 58:1, suminggit ka sa makusog nga tingog ayaw pagpugni, pataas ang imong tingog sama sa katrumpita ug ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan sa balay ni Jacob nga ilang og sa balay ni Jacob sa ilang mga kasalanan. Nagingon dinhi suminggit ka sa makusog nga tingog ayaw pagpugni, ipataas ang imong tingog sama sa katrumpita. So kung imong tan-aw dinhi ang pagsulti o ang pagwali, dili man na sala kung nagsulti ka sa tinuod. Kay ang authority nga gihatag sa Ginoo para sa tagsa-tagsa, pero ang isulti ang matuod, dili ng bakak. Dili ng bakak. Karon kung imong tan-awon ang gipasabot dinhi, ang gisulti ni Apostol Pablo dinhi sumala sa gihisgutan sa nunang Korinto kapitulo 9, bersikulo 16 nangingon, kay kun ginawali ko man ang maayong balita, kini wala maghatag kanako og hinungdan sa pagpagarbo, kay mapugos manggayud ako sa pagbuhat niini ingon nga akong katungdanan. Alaot ako kung dili ko iwali ang maayong balita. Unsa kini nga katungdanan? Ang tagsa-tagsa mosultis matuod o gibati ni Apostol Pablo Pablo nga matud pa niya, alaot ako kung dili ko isulti ang maayong balita. Kung si San Pablo nagbati nga siya alaot ug di niya isulti ang maayong balita, ikaw nga dili ka mosulti sa maayong balita, di ka malaot? Busa kaning mga puntuha, kining mga bahina, kinahanglan ni nga ato gyud na nga hatagan og hatagan nato og kuan ba, dili kay ang nagsulti sa pulong sa Ginoo daw ato hinuong lisod-lisuron kay gusto tang makigtigi. Dili man na pwede nga makaabot kagyod sa kabubuton sa Ginoo kon ang imo pakigtigi. Unya, sa imong paninguha o paningkamot nga i-divert ang kamaturan sa imong kaugalingong teorya, musamot na gid hinuon ka pagkanuno nga ikaw wa magsubay sa kamatuoran. Kay wa man tuod ka, matud pas gibasa ni Brother Libby, wa man ko mag-ingon nga dili na tumanon ang kasuguan. Wa man di ka mag-ingon nga di tumanon kasuguan, nagpasabot nga unsaon ang kasuguan. Tumanon gyud. Pero ang imo ra yung giinitan ang adlaw nga igpapahulay. Kay matud mo wala na o didto ras Israel o unsa patong uban nimo mga etc. nimo nga gisulti dinha. Kana usara na sa pagpamatuod nga wa gid ka nagsubay sa hustong dalan sa gipasabot sa Biblia. Una sa Santiago 2:10, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Karon, sigon sa imong gisulti nga ang adlaw ipapahywala na didto ronas Israel, kana pagpamakak mo na nimo.
kay kanang adlaw nga igpapahulay ikaupat na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Unya kung naglapas kas usan nagmalinapason ka man sa tanan o kanalay huna-hunaa. Karon kung imong atong nuntan ng imong huna-huna napahaom bagud na dinhis Biblia kanang giingon nimong wa na ang adlaw igpapahulay. Uy, kung imong basan pamati kining Leviticus 23:3 nagingon, "You have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom ka adlaw makabuhat sa inyong mga buluhaton. But the seventh day," remember specific mention gini dinhi. Gi-specify gini, "But the seventh day, apan ang adlaw nga ikapito of each week," sa matag simana, nagingon dinhi, "is holy because it belongs to me." Kining ang ikapitong adlaw sa simana, balaan gyud ni para sa Ginoo. Nagingon dinhi, "No matter where you live," kung diin ka mang dapitan nagpuyo, "you must rest on the Sabbath and come together for worship." Nawa? Magsimba gyud, maghiusa gyud sa pagsimba. Nga gyud, you must rest. Unya ikaw dili, unya nag-ingon dinhi, "This law will never change." Kaklaro ani nga kining balaura dili gyud mausab. Pero tungod sa inyong pagpaminaw sa inyong mga leader nga imbis tudloan mo sa insakto ang gitudlo sa inyo sayop, natural nga sa inyong pagpamahayag sayop kay ang gitudlo sa inyo sayop. Nga kining adlang igpapahulay matud pa sa atong gibasa di palang dugay nag-ingon, "This law will never change." Dili gyud ni mausab ning balaura og giusab ninyo aw basta kay ang Biblia nagpamatud dili gyud ni mausab. Unya niya taliwala sa inyo kay kanang mga Sunday keeper, daghan magkaining mga Sunday keeper. Linibo man ka mga pundok ng mga Sunday keeper. Unya, the same ragyod ang ilang pagsulti basta Sabat na ang hisgutan. Unya, kung atong basahon din hiyo, sumala sa Herbihanon Kapitulo 4, pamatiin niyo niya kay ako ning basahon din sa kanang today's English version. Pamatiin ninyo din sa gihisgutan sa 4:4 og sa 9 sa Hebro. Akong basahon na nagingon, "For somewhere in the scriptures this is said about the seventh day." Wa magyon about the first day kay nagisgot pag first day siyempre Domingo na. About the seventh day, "God rested on the seventh day from all His work." Niyon sa ang Diyos mipahulay sa ikapitong adlaw gikan sa tanan niyang buhat. Unya nag-ingon din is 9, "As it is, however, there still remains for God's people a rest like," mo ning gisgutan God's resting on the seventh day. Tanawa ang gisgutan din "As it is, however, there still remains for God's people." Nagpabilin kini alang sa katawhan sa Dios. A rest like God's resting on the 70. Ang pagpahulay sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapitong adlaw. Yun sa siya, nagpabilin for God's people. So, kung atong sabto ni pag-ayo, makapaduda gyud sa ako kang kinsa man di ay ning mga katawhan ning mga Sunday keeper. Kay ang gisulti there still remains for God's people. Nagpabili ni alang sa katawhan sa Dios ang adlaw ikapito, adlaw igpapahulay. Kung kining adlaw alang sa katawhan sa Dios, kang kinsa man di ay mo nga mga katawhan makapaduda gyud. Niya. Ako paning basahon din sa gisgutan sa The Living Bible sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 nang gisgutan. "And I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day." Tanawa, malinaw. Nga gihatag sa Dios ang iyang adlawng igpapahulay, ingon nga igpapahulay matag ikapitong adlaw as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. Unsa ni siya?
timaan taliwala siyang katawhan og sa Dios, og aron sila makailang nga ako maong Dios nga nagbalaan kanila, og sila mahimo nga akong mga katawhan. Kung ang mga katawhan sa Dios sigon sa pamahayag sa Biblia ang nagbantay sa kapitong adlaw, nagbantay sa adlawng ipapahulay, kan kinsa man dia ining mga katawhan ang nagbantay sa unang adlaw? Sayon sabton, di ba? So kamo nalay answer na kang kinsa mo nga katawhan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatin-aw ini mga bahina. Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So ato sa ning basahon, niya ato nakita si Aline of Keria. Mayong gabi mga kuya o happy Sabbath. God bless. O niya po si Erlinda Istaura. Happy Sabbath to all. Sa tanang mga naminaw o mitanaw karon o sa tanang mga SD members diha sa Matag of Church. O niya po si Sienna Rose Vlog. Angkol o Kuya Libby. Unsa ding orasa magsugod ang inyong live kapag linggo po. Kuan na ang buntag alas 9, alas 7 paingon sa alas 9 og musobra jutay ganamay itapal sa mga oras nga wa nato. Good makasugod dito ba dyan mga alas 7:20 kay magagad man tas misa. Og kahuman sa misa mo pay pagsugod unya panalit ang ato gudon ta alas 7 na. Maantala tungod sa misa kay di man mahumag alas 7 halimbawa alas 7:20 aw muhuman po ta alas 9:20 kay katong 20 minutos nga gilapa sa misa ila man tong tapalan. So it means nga wa ta kawati sa ato nga oras nga na wa lang nakuha gyud sunod pero sakto gihapon ta sa atong oras. Pero kini kada gabi alas 6 yun nga to sa alas 7. Kan Domingo las buntag kayo say makasugod ta alas 7:20 o niya mo tapos putag alas 9:20. Okay ni si Moises Alex Liaban texter on R. Ayaw dungan-dungana imong pangutana. Kay basin mo ingon na pod ka nga gilikayan ang imong mga pangutana. Ingon ka unsay katungod namo nga muwali. Basaha ang Mateo 28:20. Basaha kon mahimo balik-balika aron masabtan nimo ang giingon himo ang tinun-an ang tanang kanasuran nga magtuman sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Kaniya ang sugo ni Kristo iwali ang maayong balita. Kami nagwali kay gidawat namo ang giwali sa mga apostoles sumala sa balaang kasulatan. So, salamat kayo Brother Moses Alex Liabano. So daghan magutog punto pod ang iyagod nga pangutana usa nini ang iyang gisgutan nga unsay authority katungod ninyo sa pagwali. So gibasa ni Brother John kaniyang ang nakasulat mga higala sa Zacarias 8:16 nga ang tanan may katungod sa pagsulti sa tinuod ngadto siyang sigataw. Basta kamatuuran may katungod ang tanan sa pagsultis kamatuuran ngadto sa iyang isigataw. Pero bakak kinsa kahay nag-authorize niya kung bakak ang iyang gisulti. Kaya nag-ingon na ba sa unang Juan 2:4 siyang nagaingon na kaila sa Dios apan wala nagtuman sa mga sugo sa Dios bakakon kanang mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. So ang naghatag authority ni adtong mga tao nga nagwali nga wa nagtuman sa kasuguan sa Dios ang kaaway sa Dios nga mao si Satanas mahigala. Kay ingon ang Biblia bakakon og walang kamatuoran. Sa Juan 8:44 ang amahan sa bakak mao ang yawa. Og sa Pinadiyag 21:8 ang tanang bakakon isugba unya sa kalayo sa impierno. Mailhan nimo kung kanang tawhana doon na ba'y authority gikan si Ginoo sa diha nga nagsulti siya, nagtudlo siya sa kamatuoran diha sa balaan na kasulatan. Gikan nas Ginoo nga naman kay mao man nagingon sa 8:16 nga ang matag usa musultis matuod kamatuoran ngadto sa iyang isig katao.
So kining atong gisulti dinhi, atong giwalin dinhi, mga matuod din nagsukad ni balaan na kasulatan sa mapananglit ni anang napulo kasugo nganong gitudlo man tanan napulo kasugo tungod kay sugo nas Ginoo alang natong tanan atong tanawon kay danamay uban mingon nga para ra na sa mga Hudiyo nang napo kasugo wa tay labot ana atong tanawon ang nakasulat sa Salmo 105 versikulo 7 unya dinhi sa Biblia nga ang maayong balita. Og naa kay Biblia higala diya, labi nagmaayong balita tanawag sulay sa Salmo 105 versikulo 7. Mo niya tumabasa Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Ang sugo sa Dios asa alang sa tibuok nga kalibutan. So mahudiyo man kag dili hudiyo, basta naa ka nagpuyo ning kalibutan na mutuman gyud ta sugo nga naman kay alang sa tibuok nga kalibutan. Og sa Ecclesiastes 12:13 katungdanan sa tao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Tao ang gimensyon kay sa mga Hudiyo lang ni mga salita sa ni gaingon unta katungdanan sa mga Hudiyo ang pagtuman sa napulo kasugos Ginoo. Pero ang gisulti katungdanan sa tao. Kitang mga Pilipino o uban pang mga dili Hudiyo ning kalibutana, wa tay dili ta exempted higala nga naman kay tao man ta ug ang katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Kay atong gibasa ganiha ang mga sugo sa Dios alang sa tibuok nga kalibutan. So para gyud nato kay ang paglapas ni anang sugua mga higala sala ang paglapas sa unang Juan 3 versikulo 4 ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Di gani pwedeng lapasan ni mong usa sa atong mabasa sa Santiago 2 versikulo 10 ang nagabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan nagalapas siya og usa niini nahimo siyang balinapason sa tanan niini. So dili pwede nga dunay usa mayon ko kanalan siya makuntumanon kanang isa akong lapason sama ra sab nimo nga gilapas nimo ang tanan. Nga naman kay ang meaning ang kahulugan sa paglapas sa sugo madaghan man ang sugo gilapas o usa ka sugo nagkahulugan ka nagsala o kundi hinulsulan sa tao mudawat yung tagbayad sa atong sala nga maong kalaglagan higala didto sa impierno kay sa Roma 6:23 ang bayad sa sala mauman ang kamatayon og ang kamatayon nga gisgutan diha kanang pinadayag 21:8 ikaduhang kamatayon didto sa kalayos impierno. So buti pasabot nga wa nato na likay ang sugo gitudlo nato na kay inguman ang Ginoo nga ang matag usa musultis tinuod ngadto sa sikataw. So ato nang gitudlo ang tinuod nga way lipod-lipod nga apil ta niya na higala apan muingon tang di na ta magtuman sa napo kasugo na delikado kay ang Biblia nagsulti bakakon kanang tawhana og wala kaniya ang kamaturan. Nga naman nag-ingon si San Pablo sa unang Timoteo 6:14 ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Hantod sa pagbalik ni Kristo, gisugo ta nga atong bantayan ang sugo. Kay sa atong mabasa higala sa Mateo 5:18, nag-ingon si Ginoo sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan. Ipatuman yun ang kasuguan. Dili pwedeng atong sayluan ang kasuguan. Sundo nato ang gisugo sa Ginoo nato mga higala. Di nato kay supak-supakon. Kay mag-ingon ta, magsita ingon na wa mo'y authority. Ang way authority higala, kadtong mga tao nga nagsultig bakak nga kasumpaki diha sa balaan nga kasulatan. Kining ato nagamping yun ta ng atong ipamatuod kanang nakasulat diha sa balaang kasulatan. Karon sunod nga punto niyang gihisgutan may tungod sa ipapahulay.
kay wa lagi tay labot exclusive na sa mga Hudiyo, sa mga Israelihanon ang adlawng igpapahulay. Kanang exclusive, no? Para na jud nila ang adlaw pahulay wa day labot ang kantong dili mga Hudiyo. Okay. Atong tanawon higala ang nakasulat dinhi sa balaang kasulatan kung ang mga dili Hudiyo wa bay labot sa pagbantay sa igpapahulay. Onya didto ra ba to nila wa ba tay labot ni ana sa ato nga kapanahunan karon? Ato ning tanawon ang gipamahayag dinhi sa balaan na kasulatan kung unsa katinuod ang gisulti sa atong higala. Okay, atong basahon higala, atong analyze no ang mga na-record dinhi sa balaan na kasulatan bahin ni anang puntuha. Okay niya, atong tanaw no, dinhi sa The Living Bible sa Numbers 15:15 to 16. For there is the same law for all, native, born, or foreigner. Kaning foreigner, dili Hudiyo ni, mga foreigner. And this shall be true forever, from generation to generation. All are the same before the Lord. Yes, one law for all. Gisgutan din sa nabasa, nga matod pa, adunay parihas lag balaod ang tanan, ang mga nitibo nga mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo katong mga foreigner. O niya ingon nga, and this shall be true forever. O tinaw na, forever yun tinuod. Gikan sa tradisyon, kaliwatan, to sa mga kaliwatan, all are the same. Ang tanan parihas ra, atubangan sa Ginoo. Yes, one law for all. Usa lang kabalaod alang sa tanan. Apil man lang kitang mga dili Hudiyo. O, di pa ito basahon. Ari pa sa Contemporary English Version, bini sa Isaiah 56, versikulo 2. Ingon ni, I will bless everyone who respects the Sabbath and refuses to do wrong. Naghisgot din hinga, matod pa, I will bless everyone. O niyag imong tanaw din ni Sigalos Pinisaya, bulahan ang tao nga nagabantay sa adlaw igapahulay gikan sa paglapas ni ini. So gipadayag ni nga word tao, wa maingon bulahan ang mga Hudiyo nga nagbantay sa igapahulay gikan sila paglapas. Tao ang gimensyon higala, nagpasabot kay tao man ang gimensyon, apil ang mga tao nga dili mga Hudiyo, kadtong mga gitawag og mga dili Hudiyo, gitawag na sa una og mga hintil dili Hudiyo. Onya mabasa pa nimo gihapon sa libro gihapon sa Isaiah 56 baton pa dinhi sa versikulo 3, and my blessings are for Gentiles too when they accept the Lord. Ang panalangin di ay ngadto sa mga hintil sa dihang dawato nila ang Ginoo. Unya basaw nimo ang 6, guys, got po din higapon higala nga ang mga hintil mahimo silang katawhan sa Dios sa dihang ilang bantayan ang adlawng igpapahulay gikan sa paglapas dinhi. So mo na nga point atong ikuha dinhi nga ang igpapahulay para nas tanan. Kay sa Marcos 2:27 na ingon si Hesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat para sa tao. So di ta exempted kitang mga Pilipino ug unsa may rasa nato, di ta exempted sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Okay, ato nakita dinhi si Catalino Ranulo, niya po si Rodolfo Monte Alto, o niya po si Mrs. Alex Liaban. Wala naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson ang atong tulumanon ni ang atong team song. Mga higala, magampo kita sa limbahon ug manuloy lang mga Diyos. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin at tanan nagapaminaw dadas kahayag sa kamaturan.